We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. May buntag ka natong tanan. Welcome Kapuso sa inyong paborito nga morning program, GMA Regional TV Live nga inyong makauban matag Lunes hangtod sa Biyernes alas 8 sa buntag. Nindot kayo tong kabuntagon mga Kapuso, sanglit atong gihinumdom ni atong weekend Filipino Youth Day. Ingon man Father's Day kagahapon. Good morning kanimo Kapusong Cecil. Good morning Kapusong Nico and good morning usab sa ato ang mga kapuso nga padayong nakig-uban sa ato ang programa Rain or Shine bisan asang dapit dinhi sa Central Visayas o sa Eastern Visayas. And yes, Kapusong Nico, tungod kay adto naman kitay mga gisaulog ni atong weekend ato kanang hisgutan alang sa ato ang special episode karong adlawa. Ug aron mas aktibo ug lagsik ang atong lawas nini kabuntagon, magpaugnat na kita Kapuso. Busa, lihok-lihok na, bangon-bangon na mga kapuso and do some exercise aron mas maabtik pa jud ang inyong kalawasan. Galaw-galaw naman dyan. Yes. Sabi na to, ang iyang buhaton. Ug timan-an mga Kapuso, sa mga fitness enthusiasts diha, pwede kayo nga mo share mo sa inyong 2 to 3 minute fitness routine. Gamita palihog hashtag 3Minute Fitness ug hashtag GMA Regional TV Live. I-post ang inyong sayon kayo sundon ng mga steps ato kining i-share sa ato mga Kapuso viewers. And this morning, mga kapuso, atong makauban si kapuso actor Dennis Trillo ug sayran tagi unsa niya pagselebrar ang Father's Day kagahapong adlawa ug syempre hisgutan usab nato kining bag-o niyang proyekto sa GMA Telebabad ang Legal Wives. Og isipag sa ulog sa Filipino Youth Day, atong mahinabi ang usa ka leader sa kabatan-unan aron maghisgot sa mga roles and responsibilities sa kabataan alang sa atong nasod. Og subay sab sa Father's Day nga gitimaan nato kagahapon, mahinabi nato usa ka doktor, usa sab ka amahan aron maghisgot kanato sa kamahinungdanon sa pag-atiman sa panglawas sa mga kalalakian. Karon Kapuso, sugdan na nato Biz Talk ni Partner Cecil, kauban ang Kapuso actor Dennis Trillo. Siya ang magda sa papel ni Ismael Macadato sa umaabot nga series sa GMA Telebabad nga Legal Wives. We have this morning GMA's top leading man and award-winning actor, Dennis Trillo. Mayong buntag, Dennis, at welcome back dito sa GMA Regional TV. Kumusta? Mayong buntag sa inyong lahat. Sana okay kayong lahat dyan. Good morning. Good morning sa iyo at belated Happy Father's Day sa iyo, Dennis. Thank you. Thank you. How were you able to celebrate Father's Day this year, Dennis?
Well, ako naman, basta importante magkakasama lahat ng mga mahal sa buhay. Kahit saan man magpunta or kung kailan man. Basta, ayun, importante magkakasama ang pamilya. And we're so excited sa bago niyong handog sa amin sa GMA Telebabad, ang Legal Wives. Ano ang masasabi mo, Dennis? Kasi teaser pa lang trending na kayo. Excited na kami na mabuulat yun at masarating para naipalabas na at makita ninyo lahat dahil lahat kami ay proud at excited na makita ninyo lahat ng mga binigay naming hirap at trabaho dito sa programa. While making this series, what distinct part of the Muslim culture that you really admired the most, Dennis? Well, siguro yung honor nila, yung pagiging yung mga mararangal na tao at yung kultura rin nila, yung makulay na kultura, yun yung isa sa mga bagay na nagustuhan ko dito. Gusto namin i-share sa lahat para makita naman nila kung anong klaseng kultura meron yung mga kababayan nating Maranao. Through this project, Legal Wives, ano ang gusto niyong matutunan ng mga viewers? Unang-una gusto namin ipakilala yung ating mga kababayan Maranao dahil karamihan sa kanila, mga misunderstood, lalo na pag Muslim. Kapag hindi mo alam yung kanilang kultura, kanilang background, medyo iba yung isipin mo. Pero once na makilala mo na sila at makilala niyo lalo na yung mga characters dito sa show na to, napakarami ninyong matutunan. Mamahalin niyo yung mga kababayan nating Maranao at syempre, lalo na yung kultura nila. Working with three beautiful and very talented women from different generations, how would you describe your three legal wives sa series na ito? Let's start with Bianca Umali. Si Bianca Umali, nasusurprise ako na kahit sa bata niyang age, mature siya umarte dahil siguro dun sa expressive eyes. Si Miss Andrea Torres naman, ang masasabi ko sa kanya, isa rin siyang seryosong artista. Siguro marami nakikita siya as sexy actress, pero sa likod nun makikita niyo yung professionalism niya bilang isang artista. Si Miss Alice Dixon naman, never ko in-expect na makakatrabaho siya or makaka-eksena ko siya or magiging asawa ko siya sa isang programa. Pero nangyari lahat yun dito sa show na to at marami rin akong na-discover tungkol sa kanya. Na-discover ko na sobrang pleasant niya, napaka-bait niya na tao. And it was really nice talking to you this morning, Dennis. Kaya naman, please invite all our kapuso na panoorin ang Legal Wives sa GMA Telebabad. Ayun po, iniimbitahan ko po ang lahat na panoorin niyo po ang Legal Wives sa GMA Telebabad. Sana po supportahan ninyo at hindi po kayo magsisisi sa oras na ibibigay ninyo. Maraming salamat. At maraming salamat din sa iyo, Dennis. Ingat ka. Mga kapuso, mubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Sa spotlight, karong buntaga makapuso nini atong pagtimaan sa Men's Health Awareness Month. Pakisayran ta kung unsa kining mga sakit nga angayang bantayanan sa mga kalalakinan, labi na katong taas-taas na ang pangidaron. Unsay angay natong buhaton mga kapuso aron malikayan kini. Mga tambag sa eksperto pangayoon ta karong buntaga, makauban nato sakop ni siya sa Philippine Urological Association si Dr. Edgar Kohitmingaw II. Good morning, Doc. Welcome sa programa. Kumusta karong buntaga, Doc? Good morning, Nico. Salamat sa imbitasyon. Thank you so much po, Doc, for joining us. We look forward kining mga pag-istorya gyud nato kabahin sa panglawas, Doc. Hisgutan nato karong buntaga. Of course, men's health. Unsa ka importante kini, Doc, nganong hangayon matong handumon ang buwan sa Hunyo alang niini, Doc. Okay, importante ni siya kay as
person, no? Especially kita mga kalalakihan, no? Natay mga butang, natay sakyanan, no? Atong gina-maintain regularly. So at least once a 1 month in a year, we would like to have ourselves checked po. So June is Men's Health Month yun. So ginigahin din siya para sa kalalakihan. So tanang mga sakit atong i-discuss. And it's our advocacy sad nga ato ning mahatagan solusyon no katong mga problema sa kidneys, pantog, prostate, kinataw. So that's why we're here now. Unsa importansya ani Doc nga kaning of course inyong panawagan man Doc labi na 40 years old pataas kining regular nga pagpa-check up Doc or mahibaw-an kung doon na bay angayan atong bantayanan, doon na bay diferensya Doc. Nganong 40 years old and above man Doc? Actually ana siya Nick, screening na siya, no? So, kanang mo istorya ni mong 40 years old above, screening na siya for prostate cancer. Okay, we kinahanglan tag screening kay kani magong prostate cancer, wala ni siya simptomas kung early pa. Unya sa panahon nga naanak kay simptomas gani, kani nga cancer nimo sa prostate is what we classify as advanced na ni siya. So that's why the earlier we detect this prostate cancer, the more options we have para magtambal sa pasyente. The more chances na siya nga mo survive. So, as early, actually, dili siya 40, Nick, no? We start at 55. All right. No, for the general population, 55 years old na magsugod og screening. Kung sa mga timailhan, Doc, kining doon mga sakit sa prostate sa kalalaki, Doc? So, mga bantayanan? Bantayanan. Usually, as I mentioned before, no? Wala ra bay simptomas ang prostate cancer kung sa'yo. So, wala, the usual lang, iihi, no? Ginagmay nga, isupangi, pero kanang advance nga prostate cancer, no, muna nang magsakit na ang bukog, sakit ang batang, no, maglisod og pangihi, na ay dugo sa ihi. On the other hand, Doc, hiskutanta, urinary system, mga kalalakinan, unsa pay mga sakit nga posibleng mahitabo Doc, maangkon sa usa ka lalaki Doc. Unsa mahinungdan ini Doc? Pwede ka magka-renal cancer, no? Pwede sa cancer sa imong ureter, sa imong panto. Pwede sa kaning gitawag nato BPH, no? Prostate problem pero dili cancerous. Kaning para lang sa agianan sa pag-ihi. So, na siya tawag benign prostatic hyperplasia. No, so pasad ka sakit nga ito pwede makuha sa lalaki is kanang testicular cancer o cancer sa itlog. O sa na siya. O kaning gitawag na ito penile cancer. And most importantly, kaning gitawag na ito erectile dysfunction. Unsa may nakaingon ani Doc? Ang usual sa kaning mga erectile dysfunction daghan. Usually na connected ni siya with other diseases like hypertension and diabetes. Doc, on another note, balik ta sa inyong kasaulugan karong buwan sa Hunyo. Ang inyong asosasyon kuno Doc, doon ako na mo'y kalihukan? Yes, Nico, ako isibya na lang, no? June 19 and June 26 sa hapon na atay free free consult sa Facebook ang platform, no, sa Philippine Urological Association. So ang among team is tayo naman lahat. So meaning dili lang lalaki, apil ang mga babae, apil ang mga bata. Unsa man nga account ang ilang i-login Doc? Sa Facebook tayo naman lahat. Facebook / tayo naman lahat. And to cap this off, Doc, atong conversation karon mo itong hisgutan karon Men's Health Month. Unsay mga mensahe nga buoti mo ipaambit sa atong mga kaigsunan nagtan-aw karon Doc, labi na pag-atiman sa ilang panglawas atong mga kapuso, mga kalalakinan? Okay, so ako mensahe lang ani Nick, no, sa gahinig panahon sa lalaki, no, at least once a year have yourself checked. As I said earlier, prostate cancer is a preventable one, no, once detected early. Kaya di man good na mahibaw-an na to, dili na siya mabantayan o kay simptomas ba. So
pabisita sa imuhang friendly neighborhood urologist, no, ayaw kaulaw, o himuha na siya nga regular nga routine na nimo. And with that, Doc, we'd like to thank you for joining us this morning. We learned a lot from you. Daghan kayong salamat sa pagpaambit sa imong kahibaw sa atong makaigsuonan. Makapuso ang urologist, si Dr. Edgar Kuhit-Mingaw II. Daghang salamat, Doc! Daghang salamat, sir. Thank you for the invitation. Thank you, Doc. God bless. Mubalik pa mi kapuso, tutok lang! Kini ang GMA Regional TV Live. Karong buntaga makapuso sa spotlight atong tutukan kining mga efforts sa mga kabatan-unan nga nagpakabana sa atong katilingban. Miumol ni sila og grupo gitawag nga Visayan Youth Matters. Mihimo ni siya og lain-lain nga mga advokasya labi na kabahin sa atong panglawas. Makauban nato ang ilang founder si Chris Bael. Good morning, Chris. Welcome sa programa. How are you this morning? Maayong buntag, sir. Thank you so much sa pag-imbitahan ako sa programa ninyo. A really great morning indeed, sir. Thank you so much for joining us, Chris. Ikaw ang miumol sa Visayan Youth Matters. Can you tell us more about your organization nganong natukod ni ninyo ug unsa may katuyuan ninyo niini? Okay, sir. Ang among organisasyon jud natukod jud siya pag 2019, specifically pag Independence Day jud, June 12, 2019. So basically ang Visayan Youth Matters jud kay usa ka collective and collaborative network sa mga kabatan-unan o mga organisasyon nga dedicated in advancing the initiative of forwarding the agenda of inclusive growth and better health landscape. Isip among mission kay ang public health man. So bisag nagpandemya wala jud siya nakapugong sa among grupo nga among i-realize among mission o among vision isip sa ka-organisasyon. So katong pag-pandemic karon na COVID-19 nagdusok mig mga programa to address COVID-19. Specifically, we had two programs, Education kontra COVID-19 o Project of AIDS. So si Education kontra COVID-19 kay mo ni siyang programa kung asa among gi-educate, among gi-edukar ang mga communities bahin sa COVID-19, kung unsang COVID-19, unsaon paghugas og kamot, pag-unsaon paggamit sa face mask o kani siya usa ni siya ka brochure nga Bisaya. So aside from educating them, ipanghatag ni siya para ilang mabasa. So, nakaabot mig mga 10,000 households. Napod ang Project of Aid kung asa among i-prioritize ang pag-address sa mental health sa mga kabatan-unan. Chris, admittedly, kitang tanan mo agree gyud ani nga ang mga kabatan-unan, ang youth kun ang backbone. Of course, pag-asa sa atong nasod, ikaw isip usa ka youth leader unsa nimo pag tabang nining sa pag educate sa mga kabatan-unan labi na kini mga nahisalaag ang Dan, Chris. Sa mga kabatan-unan na lulong sa droga, na himong nag-substance abuse, cause alcoholism, kinahanglan jud sila proper rehabilitation. It's a public health issue in the very beginning. So dapat gyapon nato siyang tukion as a health issue jud balag krimen siya tan-awon sa atong balaod. In relation ani atong Filipino Youth Day, ug isip ikaw usa ka youth leader, Chris, unsa yung pag-encourage sa mga fellow youth pagtabang sa advokasya nato, pagpreserbar sa atong nasod, sa atong gimahal nga Pilipinas. So ako masulti lang jud sa mga kabatan-unan nga kasama na ako no na di ta mahadlok o di lang ta maglingkod sa atong balay nga magtan-aw sa unsay nahitabo sa ato ang katilingban. Isip ko sa kabatan-unan dako kay tag mabuhat. Sama-sama organisasyon na proven namo na dako jud matabang ang mga kabatan-unan, especially sa usa ka field na like health, na kasagaran nga mag-participate kay mga medical professionals. Ang kabatan-unan daghan po kay energy, daghan po kay ideas para makatabang sa komunidad, mga buhat o mga programa na pwede i-partner sa mga established na mga institutions para makatabang pa sa komunidad. In closing, Chris, doon na kay gustong i-share nga message sa atong mga viewers sa buntaga. Usa lang siguro na let's not lose hope sa itong mga kabatan-unan. Common kay siya nga statement nga atong ipangsulti nga ang kabatan-unan kay ang paglaom sa nasod, pero tinuod jud na siya. Hatagan lang jud nato og platform og oportunidad ang mga kabatan-unan. Sama nako na mutabang sa komunidad ug atong paminawon
nininyo pod kung unsa mo mga ideas. Alright, with that, magpasalamat sa migdako sa imong pag-uban kanamo karong buntaga pagpaambit sa inyong kausa alang sa community mga kapuso, si Chris Bael. Salamat kay Chris. Thank you kayo, sir. Thank you kayo. Sa BizTalk, nakauban nato kapuso actor Dennis Trillo. Gipangumusta nato ang iyang daddy duties karong panahona ug nangimbitar sab siya sa iyang groundbreaking nga serye ang ayan gyud natong atangan ang Legal Wives. Nakauban sab nato Dr. Edgar Kohit Mingaw, mipasabot kabahin ini mga sakit nga posibleng makuha sa mga kalalakian sa pagtaas sa ilang pangidaron ug unsa ang mga angayang buhaton aron kalikayan kini. Sa katapusan na ila-ila nato Christian Dave Bael, nag-organisar ni siya og kahugpungan sa mga batan-on nga miabag sa lain-lain nga mga suliran nga nasinati karon sa katilingban. Atong pagsaludo sil og pasalamat sa tanan nga mga amahan silang pagpadako kanato. Yes. Ug dili lang kana every Father's Day mga kapuso, make it a habit to say thank you sa inyuhang mga tatay, papa, daddy din haon, even sa inyuhang mga lolo, mga uncles, brothers ug sa tanan nga nangamahan din ha. Happy Father's Day. Happy Father's Day sa tanan. Busa mga kapuso, ani kami ibilin nga pabaon alang kaninyong tanan. What makes you a man is not the ability to make a child. It's the courage to raise one. Gikan ni kanhi US President Barack Obama. Sa mga gusto nga mo preview pagbalik nimong episode and more, please visit our official website www.gmaregionaltv.com. Kapuso, please also visit our YouTube channel GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghan kayong salamat Kapuso for starting your day with us. Dugang mga episodes pa ang angay ninyong tan-aon every morning mga kapuso. Busa tutok lang dinhi sa GMA Regional TV Live. And in all things, God may be glorified. Stay healthy, stay strong, Kapuso.